Ayo. Ayo. Hala, suyuhan na nga mang ni Cons. Ay, wa pa kay eleksyon. Ayo. Ayo buntag dira Cons. Nagsugod na kag panglista. Uy, may buntag pod. Mao lagi nagsugod na kog panglista ng house to house na ko ba. Na imong mamagpapa diha? Ay Cons, wala rabi si mama magpapadriya ka na imong gipanglista Cons ba? Ayuda na. Ay, dili pa ni mao ang ayuda. Kining maningil ko ba sa mga nakautang og karne sa kuha kay mag-ihaw na po ko ron Domingo. Nya pagkahuman, diha na ko manghatag. Ay, abi na kog ayuda na Cons. Maningil pa di ka sa among utang nga karne. Ay, siyempre maningil gyud kay mao man akong panglas hour. Ay Cons, kung maningil gyud ka sa mong utang, aw maipit gyud ka. Hinay ra ba kay ka sa mong purok? Ah, grabe po ng istoryaha oy. Ina gud imong papa diha gud nga isingit ko. Singit permente na Cons. Dira biya tigutangan si mama magpapa og karne sa inyo ha. Isure gyud na ha, ina imong mamagpapa. Singit permente na Cons. Basta ha, quits na to among utang. Lugi jud ka niyong style ba. Pero basta ha, isure gyud ina imong mamagpapa. Matik da Cons. Nangay pang Pepsi dira Cons. Uhaw kay ba? Sunod na kay wako kadalag kwarta diri. Kuray puta, pa ni mo Consoy. Bantay lang ka. Ayo. Ayo. Ay Cons, may alara. Naman day mong idol day. Uy dong, may adlaw diha. Na imong mama ug papa diha. Na, nag-duty ra biya tukol. Na, duty ra imong papa dong. Nano ba to'y utang karne diri dong? Duha ka bulan na tong may madbaya dong ba? Maningil na unta ko. Grabe man po ka Consoy. Puro man kag dili politiko. Grabe pod mo oy. Abi kay politiko ko inyo ang pugong abusaran. Utang dapat bayaran. Unsa man ka Cons na? Maunay nakapahinay mo Cons ba kay sige kag paningil og utang. Unsay hinay nga ingon niya kusog daw kay ko diri. Ang nakadaot mo Cons, kusog kay ka maningil og utang tas istrikto pa jud. Mao ganing gipautang ta mong karne kay naluoy ko ninyo. Dapat imong papa mo suporta na sa kuha. Kung tinuod ka na Loy Cons, ay dito pabayari mong utang. Sige, dili ta mo bayron sa inyong utang ha. Pero ingna imong papa inigulihan nga. Maningkamot sa dress inyong hampurok kay perti na kong hinaya diri ba. Cons, kabado ra kay ka, relax lang. Si Papa ray bahala, mudaog lagi ka. Basta suporta rin namin konsumo. Sige, mo support ko sa inyong konsumo pero ingna imong papa ha. Nga paundangon nagdiri leader sa Pikas. Dito ba na suporta sa Pikas? Na monitor ko na ba? Bantay lang gina. Ayo, ayo. Oh, naaman lagi ka day. Mubayad na mo sa inyong utang nga karne. Dili ko Loy, ning iyong si Papa Kulba nga perde na rin mong hinaya dito as mong purok. Uy, ganun nahinay man ko dito. Ano sa may problema dito sa inyong purok di ay? Cons, ingon si Papa Cons, kamangay do siya pang shot dito para makusog daw ka. Ay oh, kana naman ay oh, na 100 oh. Ina imong papa mong palit nilang tandway. Grabe po ka Consoy, kapili po pang Pepsi. Oh, na 200 pang Pepsi og tandway nila. Cons, maura ni 200, dagan rabia kayo sila dito. Sus, tama ra na kay wala ko'y kwarta. Still ang sigig pangayo oy. Ayo, ayo. Oh, dong naman lang ako niya. Kumusta man portos niyong purok? Cons, daog na ka dito, pretend mo kusuga. Kana mo nindot kay nga balita. Oo niya, anong naman ka dire? Nalagay ko diri Cons, kay isugo ko Papa, mangayo daw sa 1,000 kay magchat-chat daw sila dito. Stilan. Dakuar po ng 1,000 oy. Ay, reklamo Cons, pero naman gyapon na sa mga kadaugan. Stilan gastuha ani. Uy. Oh, tara oh. Si Benandi naman lagi ni Cons. Mureklamo pa jud ka. Ingna imong papa, gireaksyonan ko na sa iyang utang.